Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Charity! Salamat! Salamat ka, wag ka nila mapatay! Di ka kus ka na ako. Unsa? Bay, ang ako mga napusilan, bay. Wah, mamatay ang kipatayan eh, ha? Mo ba? Mga matay, kuya para sila. O, gawa na ko ang ilang mga armas pa eh. Og ang gitulis. Padugin niya eh. Oh, Saludo ko kanimo, Undo. sir. Ipakita mo ang imong talagsaong kaisog. Abel ko, sir. Abel. Bueno, may ganti kagikan ka na. Sir. Ako si Don Rafael. Don Rafael Florendo. Salamat nga nagkailata, sir. Federico? Asa? Asa mga tulisan? Pamatsyon ako sila! Wa na, Federico. Gipanggapos na. Unsay gipanggapos? Nadakpa na mga tulisan. Unsa? Unya, pulos mga samaran. Kinsay nakakop? Kanang pumpboy. Mo'y nakig-away sa mga tulisan. Uy, si Abel! Siya ang nakig-away sa mga tulisan. Animal! Di ka bantay ka! Asa ang mga tulisan? Mga animal! Mga animal mo! Federico. Inyong tulisan! Ta? Federico, ayaw. Pamatyon ko ka mo! Ayaw, Federico. Pasagdi ko dali! Pasagdi ko! Pamatyon ko na sila! Ayaw lagi. Patuo ka na ako. Pero ngano man dad? Ngano? Ha? Dili ang imbuhi o ng mga badlungos katalingban. Kabantay ka na. Pamatyo ni sila. Mga animal ni. Ha? Nabunog ko tungod ninyo. Inyo kong gikulata. Asagdi lagi, Federico. Patuo ka nila. Ano ang mga puliso? Oy, kamo. Mga samaran kamo sa kamutog pa. Kinsay nagpusil kanila, dati. Kana si Abel. Siya? Talagsaon ang iyang kaisog. Ingon man ang iyang pagpakigaway. Onsa? Mao ba day? video. Nako'y video sa iyang pagpakig-away. Onsa? Murabag si Coco Martin. Onsa? Kung dili ko na siya si Coco Martin, mura sa siya si Keanu Reeves. Onsa? Ano mga puliso? Sige sir, dadaan ninyo ko ng mga tulisan. Kinsa na kanakop kanila? Bay Abel, sir, ang amo kauban. O siya gyapon. Congrats, Abel. Angay kang atagan o award sa imong nabuhat. Sir. Atulo niya sa mong flag racing karong Monday. Muadto ka sa mong kampo, kaya tagan ka na mong pasidungog. Mao ba, sir? Kata, hero ka, Bebel, hero ka. Ang igat ay. Tagan ka na mong Black Ob Award and Recognition. O say ka imong gibuhat nga way ko kahadlok. At tagan ka na mo og ganti. Ang imong pagdahan sa imong kinabuhi aron pagluwas sa mga gitulis ug pagdakop sa mga tulisan. Gawas usab ni anak Jeff. May ganti usab akong ihatag alang ganiya. Cash award nga 100,000 pesos. May award ka, Abel! Okay. Niya na nga ambulansya nga bukarga sa mga sumaron. Yun na, kinsa manunta ang mahimong biktima sa mga tulisan?
Ako, Chef. Oh my God, kamo Don Rafael. Salamat ti Lord nga luwas pa kamo. Oh, yes, Chef. Oh, tungod ni ning Abel. Oh, Abel. Abel, maghimo kami incident report uman kaniyo ni Sir Rafael. Oh, yes, Chef. Okay, okay. Sige, ikarga lang mga samaron. Darling, tuan ang kapulisan. Oh, tuwa na. O si Federico. Oy, Federico, dadoon ka na mo sa ospital. May bunog ka. Di na kinanglan, tari. Di na kinanglan. Apan, Tse, animal. Federico, kuan. Tiwasan lang ito ni mong animal ng mga tulisan. Gipugnan pag mo ako nagitong tiwasan ba? Dili lagi. Kay gusto na ko sa nga mahibawan. Kinsag yun ang ilang pango. Daddy, Og, ikaw, kinsa ganito ipangani mo? Darling, kadali mo mang malimot. Siya si Abel. Abel. Oo, Abel. Ano yung akong calling card, dawata kin Abel. Sir, Good, dawata ka na. Og, atuan niya ko sa bahay, ha? unsa sir? Atuan ako sa kong panimay. May hinungdanon akong pakigsultihan kanimo. Oh, sige sir, mato ko. Og ang gwardya, samaran ang gwardya, dili ba? Oh, tuwa sir, gidali pagda sa ospital. At mga naman ang ospital sir. Good, very good. Ako'y mubayad sa mga galastuhan sa ospital. Niya itong gwardya. Ako'y bahala. Oh, salamat kay sir. Ah, Oh, kamo, kisa ito'y panganin niyo. kana siya sir si Charity. Ako si Charity, sir. Mao ba? Og Sir, ako sir, inting sa ko sir. Oh, Salamat kayo, inting. Sir Rafael, ha? Salamat kayo. Unsa ka man diri undo? Kuhaan ko sir, kadang, kanang babae sir. Si Cashier ko diri, sir. Cashier na siya. Og ikaw, kinsa'y panganin mo? inting butikol, sir. Ging na ito tikadaan. Okay. Automatic. May premyo kagikan kan ako. Ano? buisit! Buisit! Ay, kalma lang. Ay, kalma lang, Federico. Ay, kalma lang nyo rito. O sige, kalma. Ha? Huwag kang kikita na ko. Nabunog ko. Tanawa ko, tanawa. Huwag kang kabantay. Bitaw, ang imuha ka, no? Imuhas ka, Geral mo. Pero ko... Ay, mangga. Ikaw, okay lang nga. Kaya huwag kayo bunog. Oy, pasilon ba yung takot tulisan? May gani kaya santa atong Abel. Kalit siya! Bilib kayo nga itong Abel. Bilib mo ato. Ang man nyo rito, ha? Saktos ka isog. Mayong mga mot. Mayong mugon itong armas. O, ang igubitos mga tulisan, Sir Federico, no? Ang ilang mga kamot. Pulos yun. Pulos yun. Ano? May gani ka wapatya. Papatay mo. Inutil dito tanan. Og sinari. Muhatag pagganti kang Abel. Angay lang nyo rito, oy. Og ikaw, wa makakaporma, oy. Uy. Ikaw man lang kang gidapog sa tulisan. Dad, ako yung padayon ka. Unsa? Kayo naman, ani. May premyo tayo. Maog yun, inting. Magampo ko. Ampo nga unsa ba hindi? Usbat silang tulis si Rafael niya arigya po sa itong gasoline station. Amaw, magka-inting ko, Ay, miyo ba doon sa bre? Bebel, 100,000 mo hasa? Believer. Kita nga tagtag 20 mil. Mayuha tawahan na eh. Okay na kayo na. Yara ba kumbaton sa bay? Ngano ka? Ato ka ba eh? Kaya ba sinipunaan na premyo ni mga cash ba? Ako yung tadi, charite, ako yung ta. Unsa? Pero tanaw na ko, murag, tinipsing rin kwartas premyo ni mo ba? Hey, abi ni mo ba? Nalipay ni mo, ang nakalipay gini mo, Bebel, kay ba ka ko siya? Ang unsa man? Kabantay ka na? Doon ay lang nakalipay do. Ang unsa lagi unsa man? Ha? Nakabantay ba ko? Wa man. Ang pagkakos ni Charity ni mo sa pagtsula nila yun! Bainting. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!